bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ubulahang adlaw. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Joaquin ug Santa Ana, mga ginikanan ni sila ni Maria, Birhen Maria. Niya modelo kini sa mga ginikanan nga adunay mabungahong kinabuhi tungod kay kanunay mudawat sa kabubuton sa Dios. Ang ilang bunga mao ang nahimos ang inahan sa manunubo sa kalibutan. Busa iampo nato nga pinaagi ni San Joaquin o ni Santa Ana, malig-on unta ang mga pamilya sa tibok kalibutan. Kining ato karong nasod na Katoliko kay ta dinhi, dili unta mudayon og approve niining absolute divorce bill aron ma-preserbar ang atong mga pamilya, ang kabalaan sa mga pamilya. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi aron malampos ang ato mga proyekto nga hatagan usab silang panalangin labi na sa ilang kalinaw diha sa panimalay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo Dios sa among mga katigulangan, imong gihatag sa mga bulahang Joaquin ug Ana ang grasya sa pagkaginikana ni Maria, ang inahan sa imong anak nga nagpakatao. Pinaagi sa mga pag-ampo nilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan nga imong gisaad alang sa imong katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik kanako o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa mataglungsod ug duha ka tawo
gikan sa matagbanay, ug dadon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamo mga pangulo nga masinugtanon kanako, ug magdumala sila kaninyo uban sa kaybalo ug kaalam. Unya, inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili na manila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Inigabot na ni adtong higayuna ang Jerusalem, tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa tig-a ug daotan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamati ang pulong sa Ginoo o mga nasod, isang yaw kini sa lagyo nga mga yuta og ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mutunga sila sa kinatumyan sa Sion. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero, ug ang mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw, ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo nagbantay ka
usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, busa pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot tiini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot na sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta mao ang mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang saad sa Ginoo sa atong unang pagbasa nga dili na sila ang mga tao sa Israel, dili na mangandoy adtong Ark of the Covenant. Ila man ton sige hagpasan, bisag asa sila padong ila gitong pasanon katong tablets of stone nga gisuwatan sa 10 Commandments. Matud pas Ginoo diri moabot ang panahon nga dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Og unsa na may mahitabo kadtong pulong sa Ginoo nga gisuwat didto atong bato pinaagi sa pagdawat ni Moises, dunay bag-ong pulong sa Ginoo nga dili na gisuwat og bato kung dili nahimo ng tao. Nya kinsa maning pulonga nga nahimong tao? Kaila mo mura mamog mga patay. Kay bawo mo kinsa ning pulonga nga nahimong tao? Si Jesus. Si Jesus. Nya diin man matao si Jesus dito sa sabakan ni Maria. Nga si Maria
nataw sa sabakan ni Joaquin o ni Ana. Kini sila mga tawhana, si Joaquin, si Ana, si Maria, pulos gid ni sila gipuy-an sa pulong sa Ginoo. Dili na ni sila mga katong arka, pero diha nagpuyo nila ang pulong sa Ginoo. Nganuman, kay matod pa diri sa sambingay, ang maayong yuta mao kadtong nakadungog, nakasabot o mituman sa pulong sa Ginoo. Nakadungog, nakasabot og nituman. Kanang nakadungog pero dili makasabot, mao kuno to katong yuta nga agianan. Dili gyud maka sulod ngadto sa ilawom ang kuan, ang liso, kay bantok bang kayo. Kanon ra siyawa, gilingay mong tupad. Unsa man ang imong hunahuna ron, unsa man na nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Kamo ra ba mututok ra ba lamog pangutan-on, murag magtulala ba, murag nakatama. Pasabot blanco, way nasabtan, blanco ba. Nya kanong ikaduha, malipayon kuno tong nidawat sa pulong sa Ginoo, pero dili ka paggamot kay nganuman ganagana ra. Kana bitang ikadungog nimo, ingon din ka, uy musimba ta kay nindot kay muwali ang pare, ganahan kay ko musimba. Ganagana ra nang imo, ganagana ba? Lingay mong tupad, ina ni simba man ka karon, unsa man ni ganagana ra ni? Ganagana ra. Muna usahay daghan manimba pero mag-uwa na gani. Di tam simba, way gana isimba ron oy, lapo kayo, basa kayo. Ana. Nya kun ang pare gani makatug ka inigwali, di tam simba dia katug ta na, di ko ganahan. Labaw na gyud og kakita nimo sa naong sa pare, bati kay naong. Di tam simba, bati kay naong. Ana. Ganagana ra ba? Pero ang pare gani, celebrity kayo, alaw, dugok dayon, holag yun, punsisok yung bayo, maglinya yun din taon. Ana, barog pa. Tanawa ka ron, pertimingawa. Di ba? Nga naman, na ganahi. Man ganahi. Ganagana. Di gyapon na kabunga kay inigabot ko nos mga pagsulay, paantuso na, sa pakaganahi, undang mo na itong divorce karon. Divorce ba? Ganahan kay pagkasal, dayog ingon-ingon nga, for better or for worse, in sickness and in health, sa panangusa, for richer or for poorer, till death do us part, na smile pa. Isulob kining sing-sing, timaan sa akong paghigugma o pag-unong kanimo. Tinutok kay pang mga kanahan silang mga mata, aron muragi silang salida ba, nindot kay paminahon. Dangtag mga pila ka tuig, tuan na nagbuwag ng mga kwanggol. Ngano man, wa na ko ganahi, giluod ko ng panuway dako. Katusang usay nasipyat ko pangasawa ng yawang dako. Wa na'y gana. Kadto sang naa sa sampinitan, attachments. Kana bang kusog kay ka nga imo yung angkonon ang mga butang sa kalibutan, mga bahandi, mga dungog, mga gahom sa kalibutan. Kanang sigig pangangkon. Di naman ka makabati sa pulong sa Ginoo kung magsigi kag pangangkon na angkona ng imong anak. Ang pulong sa Ginoo ningon, biyai ang imong anak, kadungog pa ka na. Tanawa, di bawa mo mutubag. Sige kag pangangkon anang imong ginikanan, attach kay kanang imong ginikanan. Niya ang pulong sa Ginoo, biyai ang imong amahan o inahan. Niya, sunod pa ka na.
Nakasabot ka, nakadungog ka, pero di ka ka-translate into action nga naman attachment. Mura ka ng tao ba nga gigapos, gigaid sa kahoy? Gusto unta kang muadto ngadto atong dapita, pero igo kang muana, di nakakatulin kay nahigot man ka. Attach. Pragod ninyo god, attach kay mo anang inyong naong. Maglisod kag biya sa samin. Nga aron di gyud ka makabiya sa samin, imog yung isod ang samin sa imong bag. Aron nga kada nimo lihok panamin. Usay ana pa ng cellphone na mga niroy mga batanon magdag cellphone, magsige ka na anay anasdan ako kana maligsan naman ginaron madugay. Magsige magpanamin sa ilang cellphone, anhasdan, maglakaw. Attach kayo ba? Attach kayo. Maubitan na arong ni viral diha sa social media kay attach kay siyang kagwapa, naging tawag man siya share, porti niyang lagutan kay na-attach man siya siyang kagwapa, di iyang gipatindog tong sa to, waiter ba to? Oh, wa na siya ka-translate sa iyang gugma, porti niyang pagwapa, abot gwapa ba to siya o gwapo ba to siya? Porti manong daghanang nagbinuang niya diha social media. Tungod kay attach kay siya siyang naong, nalimot siya nga dili sa day siya nindot kay naong nga labaw na gyud attach kay siya iyang idea nga siya usa ka miss or ma'am nya gitawag man siya sir aporti laguta para gud ninyo god presad nako ingnon kang tiguang. Ingnon ka nga manang unsay imo manang ay kung manang nga dem paruson ti karon. Ako bitaw sa una tawgon man ko Dongsiano. Nindot kay paminawon kay dodong ba. Karon kay ingno naman ko unsay imo nong manong naman ako. Wa na guwang na gyud. Nabang wa kay kailan ako magmanong man. Aran lang ng father, okay ra ng father. Una, attachment. Di kabunga. Pero kining ni ang mga tao sama ni Joaquin, ni Ana, ni Mahal nga Birhen Maria o sa mga santos na atong mga modelo, naminaw ni sila sa pulong sa Ginoo. Nakasabot sila nga ang Ginoo mao ni iyang gusto ug ilang sundon. Bahala nag-usahay sakit. Bahala nag makamatay. Uwaw, kapoy, peligro. Ilang sundon. Gilingay mong tupad. Ning nakuntab paruson ka, okay ra nimo. Ingna kono nakuntab paruson ka, okay ra. Ano ba? Lingi Wa man lagi mo lingi lagi. Kana palingi pa lang gani na galisod na mo sunod. Unsa da kag tamparoson ingos Kristo kun tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas. Pero gud na karon daghan kayong nagsigig pangayo din hinato og kanang kuan tabang kay para kuno sa pagpaeskwela sa ilang mga anak kay muhilak yung kuno ilang anak kay gusto gyud mo eskwela. Nagsugo din Ginoo nga pang-eskwela gyud mo. Nagsugo oy. Ang gisugo sa Ginoo hinuon unsa man? Sa may sugo sa Ginoo. Pangalagad mo, paghigugmaay mo. Kinahanglan pagid ang eskwelahan ang pag-alagad, kinahanglan pagita mo graduate og college aron ta kabaong mo higugma. Daghan ra ba kay dihang kusog kayo mo yubit sa iyang isig ka tao tungod lang kay professional siya. Kinsa may mas kusog mo alagad, ang tao nga grade 1 ra o kadtong ni graduate og Master of Philosophy or PhD. Kinsa may dali sugoon nga molimpyo anang kanal.
Kadtong grade 1? Grade 1 ra? O kadtong Doctor of Education? Okay. Kisay dali sugoon? Grade Ang grade 1. Unya kayang sugo sa Ginoo pangalagad man. Serve everyone. Ayaw na lang mo pang-eskwela. Di ba? Kana kung maminaw tas Ginoo, ay na lang pang-eskwela. Siging alagad. Siging alagad. Kana mo'y sakto. Kamo mga ginikanan, mao na itudlo sa inyong mga anak, pangalagad mog maayo. Nya sa sige nimong pangalagad, muingon din tong imong gialagaran, pilay grado nimo dong? Unsa kang graduha? Graduate ra kog elementary, ma'am. Uy, kaanugon pagkakugihan ra ba nimo? Sugot ka, ako kang paeskwelahon magabi, nya trabaho lang kag adlaw. Ay, sugot kay ko anak, ma'am. Oh, di ba? Oh, di eskwela na kag gabi, trabaho kag adlaw. Nya ang imong edad, 20 na imong edad. Kaya wala lagi ka mo eskwela, pero 14 imong kugihana. Nya, take din kag ALS. Aw, ALS ba na? Oh, pagsunod tuig, 4th year college na ka. Aw, 4th year college, 1st year college na imong level. Kaya nakalak-ang ka high school. Ana, nya, kugi gyapon kay kastanan, alagad, lab, janitor ka dito sa ilang kompanya, perting kugi. Dangtag mga 5 ka tuig, professional na ka. Pero dili tungod kay imog yung pugson imong ginikanan nga mo eskwela, manghangyo na nga ris mga silingan, mangutang na, muprinda na anang mga balay, mga yuta, aron lang yun ka maka-eskwela, buangon kang bataa ka, wa ka kasabot. Pangalagad, maghilak-hilak dayon, hilak-hilak. Kamo sa mga ginikanan, halag yun, lisod kay padir, anugon kayong tuig nga mulabay. Istoryahe. Tuig nga mulabay. Himuan ang productive. Unsaon man nga mahimong productive, buhata ang sugo sa Ginoo kada adlaw, kada tuig. Kanang pag-eskwela, mao na maka-productive. Di jud ko mutuo. Daghan kay dang nag-eskwela nga way Ginoo sa ilang kasing-kasing, tuara sangko sa kompyuteran, tuara sangko sa uyab-uyab, date sa uyab, tinukhangay dayon, mga high school pa, mga senior high, tinukhangay maayo, siging sex, siging duha ng computer, nga addict na sa computer. Kaya wa may Ginoo, wa man kasabot, na kining akong pag-eskwela, grasya nis Ginoo, ako ning ampingan, gamiton ko nis pag-alagad. Ini-graduate, daghan kay mga graduate diha, ga-standby lang gyapon, mga tapulan ra ba kayo, di magani ka maong manglaba, siging panindot anang ilang mga kuko. Unsaon pagpanglaba nga portin tag-asag kuko? Ay di tinuod. Sige lang tanaw anang samin, siging anas buhok, siging tiktok naman, siging sudlay buhok, sumpay ana mga pilok diha. Unsaon pagpanglaba na, pagunahon ani mog uma, unsaon guna nag-uma? Mag-uuma ang ginikanan, di na mo kuyog ngantos uma, di na mo kuyog ngantos basakan. Nga naman, ang akong pilok madaot, ang akong kutis madaot, uy, ang akong kuko, sus kamahal ra ba ani, niya akong ilarot anang naa mga humay, kanang mga libas na, kanang mga sagbot, ay so, madaot niya akong kuko. Ang akong make-up, gipaputi ra ba ni akong naong, glutatayon ra ba ni, uy, sus, madaot anang mga animal. Nya, mabungahon pa mo ana. Nagasigin lang mo pabuhi diha. Nya, graduate. Mao na kanindot gyud unta kun ang pulong sa Ginoo mo'y nag-uban nato, no? Pulong sa Ginoo. Bisan pag unsa ka lisod, makasungasong ka, makapamunga ka. Paragudan ang pulong sa Ginoo nga niingon, higugmaa ang imong kaaway. Pagkanindot kung makat-on ta ani ug mosunod ta niini. Mahunong gining gubat sa Russia ug sa Ukraine,
maghunong ning gubat sa Israel ug sa Hamas, mahunong ning kagubot ninis atong nasod ani mga politicians nato nga way hunong away. Gikan sa pagkumpanya hangtod nang nagdaog na, hangtod na lang sa moabot na lang ang end sa ilang termino, away dinautay pinatyanay kay wa gyud maminaw, wa magsunod anang gitawag og pulong sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa imong kaaway. Ngilingay mong tupad. Inamutuo ka nga pulong sa Ginoo ang pagpalit og slot. Ingna ko no. Inamutuo ka? Dalawa di na mulingi. Ngano man kay nalimot man ta nga ang Ginoo nag-ingon di ay ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Hangul magkaitag kwarta. Portigyod natong hangulaan ng kwarta. Padaghanon mga ini, ihatag na noon. Sige, buhata na. Di ba mag-away gyud mo sa imong igsuon, mag-away mo sa imong igagaw, mag-away mo sa inyong silingan tungod anang kwarta, tungod anang utang, tungod anang mga utlanan, siyuta, hasta pagani ng inyong mga kural, mahimo ng hinungdan sa away nga way hunong-hunong. Oy, usa ka dangaw nga distansya sa kural, nganong gilapas nimo ang muhon, nganong ang muhon nasud naman as inyong kural nga diri manas gawas. Usa ka dangaw magkinihaay, mga buangon kayo, kinsay nagkinihaay, mga managsuon rasad, mga igagaw. Nya unsa man mong mga naong, manimba pagyud mo dinhi. Gamay ra sa kay mo ihog kolekta kay ngano man gisapot man kay nidungan man sag simba ang iyang silingan. Nga among pastang pare. Di ba? Amo na hinaot unta nga mahimot ang mabungahon, dili ta mahimong yawanon. Hinaot unta nga ang pulong sa Ginoo mao gi atong higugmaon ug pabungahon, dili ang ato mga personal nga ambisyon o mga gana sa kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan alang sa mga panginahanglan sayod kita nga siya kanunay nagmahal kanato. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios mamahimong abli alang sa pulong sa Dios aron mapaabot kini sa pinulungan nga masabtan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mga lagad uban ang kamatinud-anon ug kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga nanagtikad sa yuta, mapanalanginan ug maayong panahon ug abundang ani, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kahupayan ug kalipay diha sa mga pulong ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na,
mupahulay unta didto sa langit nung gingharian nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingogi kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama nila ni San Joaquin ug Santa Ana, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang iyanagong, nadawat na mong kini na mong ihanan, ang panumilong amot sa yunan, o ginamahal sa kamot sa mga tao, mahimo sila kanano sa kanagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsakan, ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nangamuyo kami Ginoo ang mga halad sa among gugma ug itugot nga mahimo unta kaming takos sa pag-ambit ni anang maong panalangin nga imong gisaad kang Abraham ug sa iyang kaliwat, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang mayong mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nila ni San Joaquin ug Santa Ana, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa madagat law, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsuway. Hinunuha, luwasan kami sa dautan. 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 Luwasan kami sa dau
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man tangging harian, ang kahugan himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasar kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak mahimugso gikan sa mga tao aron usab ang mga tao mahimugso pag-usab gikan kanimo. Pinaagi sa katingalahang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diha sa espiritu sa pagkasinagop, kaming imong gibusog sa kalanon sa imo mga anak,
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kinabuhi, divine life. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gitang maminaw, musabot ug mutuman sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga naminaw ug misabot sa pulong sa Ginoo sa pagkamanggihatagon. Ini namalit na tog slots. Hinay-hinay ra gid in taon ning ato rong halin, pero sige lang, hinay-hinay lang sadta. Naot untang matandog pagid ang atong mga kasing-kasing, labi na giswap akapalit sa slots. Ang atong halin sa SBF DAG 30,945 naapay 29,055 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos aning SBF DAG na nasa 130 ka 16 slot challenge. Nya ang ato sad nga MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance para itabang nato dito sa Kapilinya di Fatima na nasa halin nga 4,524 ana apay 1,476 nga available slots tag 1,000 pesos per slot. Nya naasad ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000, 22 ka slots na sad ang atong nadawat. Nya ang ato sang DSAP open pata para sa mga mo invest katong tag 500,000 pesos nga naay 25% interest per annum. Kanindot unta no nga imbes magsige tag gubat, magsige tag away, may pagmamalit na lang tag slots or mo donate na lang ta simbahan o dili man dinhi sa ubang mga simbahan. Pagkanindot unta, kalambuan ang resulta, dili kalaglagan. Ugmang adlaw adunay rally nga pagahimuon against sa kaning divorce bill. Ang atong simbahan sa Archdiocese sa Sugbo magpasiugda og usa ka rally magsugod sa may Fuente Osmeña ngadto padung sa Santo Niño Basilica Pilgrim Center. Alauna sa hapon ang assembly time niya akong giauhag ang atong Family Life Apostolate o ang mga Couples for Christ nga muhatag mo padala mo mga delegations ngadto representing sa atong parokya. Na ba mga Couples for Christ din na sa FLA. Sige, paningkamot mo nga makapadala niya. Kita sang mga dili members aning FLA o sa Couples for Christ, mutabang sa tagsuporta katong naay kahigayunan. Kay dako man kay tag ikatampo aron mabati o hopefully maka-enlighten ta sa hunahuna o kasing-kasing sa atong mga senador. Kay tuwa naman sa Senate ang deliberation sa pag-approve. Once ma-approve na dito sa Senate, awa na, balaod na kay human naman na ma-approve sa Congress. Ato lang gining sulayan o himo ang atong pagpadayag o di baka gid sila mabungol o bato ang ilang kasing-kasing. May nang doon na tayo himuon kaysa wag tay himuon. Salamat sa atong mga organizers niini sa atong Archdiocese ang Family Life Apostolate. Mo'y in charge gid ani. Iampo sab nato ang kalampusan ug ang kalinaw nining maong rally, prayer rally. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kita tanan sa iyang bendisyon at
Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba